everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Og nagduog ka. Kaya na ako ang pagpatay kanimo. Ha? Eliakim. Kabahin kas kasaysayan. Busa ibang patyon ang kalag ni Draco. Nganian ining lawas ni Eliakim. Aron matuman ang nahisulat sa kasulatan. Ngani ining modernong panahon. Matapos na utak-upan ang mga panid sa kasaysayan. Unsa? Sa pagkakaroon, dili una ta magsulti bahin ni Ana. Unahon ta ang pag-ayuda sa mga pulis aron magbayad si Virgilio Binaperte sa salaod nga inahimo. Ug unsa imong plano? Bahin sige nga mong gisulti sa misteryoso mong giya. Kung tagabantay, nga kinahanglang ipaila mo na nga ikaw maos si Draco o ganigamit ka lang ni anang mortal nga lawas ni Eliakim. Judy, Unsaon nimo ha? Unsa imo buhaton? si Brina. Ang katapusan kong kaliwat. Si Brina nga akong apo. Siya ang unahon ako sa pagduol. Aron mo iya akong tuganan. Tagdun ka ni Miss Brenna. Mutuo ka unya siya nimo. Humanon niya ini. Ako nang suway ang bahina. Kinahanglan nga siya ang una na akong duolon. Kaya ako siyang kaliwat. Sa lingsing man tuod siya sa unang katigwangan. Nga nahimo kong pinhi bisan ug way kugmang nagpataliwa. Pero ako siyang kaliwat. Ako, si Draco. Maoy una nilang apuhan. May nakawagin siya. Huwag yun siya magpapugong na ako. Pasagdan ko lang yun una siya. Di lang ako siya supak-supak na. Panalip niya sila nito sa iyang mga nakaw. Ayaw siya pasagdi. Mahal ko kayo nga akong bana. Pinangga ko kaayo siya. Ang akong hani. Bye-bye, Dong Dons! Bye-bye! Ay, ni babay sad siya na kong baamus. Unya, ni flying kiss pagayod ang upaw mo si Donato. Halawa na gyud. Mawani na gyud sa akong pagbati ang laing upaw nga si Ricky. I love you, Dons! Donato, I love you! Hoy! Nasa? Ay. Ugol. Kaulaw nine. Ikaw ha? Anday. Nakakita ba ako? Nangablig yun sa windshields ng driver sa van. Unya, ni flying kiss ni mo? Hay! Ay, hala. Oy. Hala, saksi ka gayon sa mo ang pakiling-kiling na Inday. Murag yung kung nibalik sa ako ang kabatanon Inday Brenda. Uy, lipay kay ko. Murag bag nisayaw nga ako ang kasing-kasing. Platters kayo ko, day. Si Flatters? Ay, Si Flatters o sa kanta? unsa, Singer? unsa di ay day Brina. Ay, maumaguday akong nasuon sa mga batanon dito sa department store good ba sa dihang gipakuyog ko nimo kay naa kay gipamalit. Flattered ka no manang Rosaura, dili kay Flatters. Aw! Halan ba di ay? Ikaw gud manang? Malipayon lang kay ko, Inday Brida. Ayaw palabi nang ha? Ah,
Wa para baka makailan niya singpit. Ay, sus, dili ko matarog ana, day. Uy, kay hasta kapila nagugko na himong byuda, inday. Hala, oy! Wala dyan ako magdahom ni ini, friendship. Ikaw madaig ka na. Ikaw son sa gikan. Daghan kay mga panghitabo ang namugna, Sherlan. Ay, Og ang tanan, plano og mugna ni Mr. Virgilio Pineferte. uy, salingalan. Balipod. Uy. Uy, o nga, day si Eliakim. Paminawa, kay sultihan ko ikaw sa kinatibuk ang panghitabo, Sherlan. Sige day ako maminaw, be. Salamat. Kaya nahuman ko nagpirma ang mga gipapirma ang mga rekisitos. Alag sa pagpasaka ko nagpormal ka demanda ni Virgilio Pinaperte ngadto sa piskalya. Sa ngalan ni Eliakim, ako ang mubarok ng state witness. Kauban si Judea Florente. Di magibakontak ang cellphone nila dito, manang. Oy, uyahain man day ka inday. Dili naman ka day siya mahimong mo pauli sa ilahag balay kay naprinda naman ka ni sa bangko, day. Maulagi. Nabalaka ko na nito nang. Putong na patutuhan na. Was kang salbahisa. Amahan yun ka siyang tinuoray ni si Ranito, inday Breda. Manang Rosaura. Bitaway, kay bati man siyang pagkaamahan na, inday. Tinood ka na, manang. Bati ang iyang ipakita nga to sa iyang anak kasi ranito. Hala, oy. Unya, inday. Siya-siya na lamang ang naninguha. Aron kauton ang mga bahandi nga nalubong sa ilaw sa yuta. Mao ka na, manang Rosaura. Og nabalaka ko. Kaya tingali sila nito. May agpas mo dito sa dapit nga gyatuan nila ni Daddy Virgilio. Uy, wala, uy. Pero tayo sa, ngano na bala ka man kay ka-inday Brina, ha? Ngano? Tungod kay ang maong mga bahandi. Sumapas ako mga katigwangan. Maghatag og tunglo niya itong gustong manag-ihan ni ini. Hala, uy. Binuang ka gani, inday Brina. Sa hilom, nalipay kong gisulo kini ni Daddy Virgilio. Pero ako napalakan ka naman ang nga tingalig mo apil ka sila nito. O tingalig to karon siya dito paingon. Hala, uy. Siya alam sa kunong tong luha, inday Brina. Dali sa mong kwarto na nito manang. Atong ukban ang libro. Sige. Tana, inday Brina. Pero day. Nga naman ang Rosaura. Inday Brina. Wala ba katong katingalahan nga paginhawas libro nga mura kini og adunay kinabuhi? Wa naman. Pero usahay, doon ako'y laing mamatiktan. Oh. Nga mo na jog doon ay espiritu nga nabilanggo sud sa libro. Sa lingalan. Pero ayaw ka na kunaw na amanang. Ikaw na ibaw ka na gyud. Ngang content sa maong libro, naghubit sa misteryo o baka sa sayanong panghitabo sa unang kaliwatan sa mga Garces o sa mga Villafuerte. O uban pang kaliwatan nga involved ini. Ilabi na niya itong panahon na nga dominado pa ang kulto sa una kong apuhang si Draco. Mo ba dahil, Judea? Ibo nang gisultihan si Sherlan sa mga panghitabo nga binuhatan ni Virgilio Pinaperte. O Eliakim, ako na siyang gisukinlan. O ang bahin sa akong pagkatao. Wa. Dili akong katungod. Ang pagsulti kang bisan kinsa, may kalabutan sa maong sikreto. Sa imong pagkaikaw, Eliakim. Salamat. Daghang salamat. Nagmatngon ko nga dili masayo. Kasi Brina man gyud ka. Mao'y gusto nimo nga mao'y una mong duulon aron sayran. O Judea, si Brina.
Kaysa ako nagikaingon, ako siyang kaliwat. Akong apo si Brina Casis. Happy na maloto, Miss Judia. Fafa, Kim. Gamay na lang ang kuwang, ha? Mga una ta. O nga tong sudan, mao ang lamian nga pork sinigang. Siguro gid ko nga makauyon ka gid sa lutong sudan ni ining Sherlan, Eliakim. Mao ba di ay? Oh, maog yun. But, ang labing sure, kung makatilaw ka sa akong luto, dili ka magpangita na ako. Dili ka mangita sa akong address, man. Ato gihapon ka mangita aning akong friendship. Okay. Nga naman ko no, be. Bitaw, nga naman ha, Sherlan? Ay, kuan, because, for your information, the best kining akong friendship kon pagpanluto na hisgutan. Am I right, miss? Baya! Nanghambog na sad ka ha? Oh, man! Ikaw, gid Sherlan. Oy, wala Inday. Auto man ka na nisira dito. Nya sila nito man Rosaura. Nya nang ako, honey. Honey! Han! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.